Tang mga Pilipino, nabantog kita dili lang tungod sa tuang pagka-family oriented o sa tuang pagka-hospitable, kundi nabantog usab kita sa tuang pagka-relihiyoso, sa tuang pagka-katoliko. Gani kita siguro ang dako-dakong percent sa tuang pagka-katoliko. Tungod kay ang atong pagtuo, or we express our faith through our devotions, like pagdibuto ni Señor Santo Niño, pagdibuto sa Nazareno, pagdibuto sa itong mahal nga Birhen Maria o sa ubang mga santos. Apan, ang atong pagdibuto ato bagayod kining gipuy-an sa tibuok natong pagkinabuhi. Kay ang pagdibuto dili lamang tungod kay nagdibuto ta, tungod kay doon natay gipangayo sa tuang gidibutuhan. For example, halimbawa pananglitan, ang atong pagdibuto kay Señor Santo Niño, usa may rason nga nang nagdibuto ta niya. Ang pagdibuto nato sa mahal nga Birhen Maria, usa may rason nga nang nagdibuto ta niya. Ang pagdibuto nato sa Jesus Nazareno, usa may mga rason niini. Nagdibuto ba ta tungod kay nakadungog tag mga milagro gikan kanila, nakasinati tag mga milagro gikan kanila? Then kun kini ang atuang kinaiya, nagdibuto lang ta tungod niini, inangay tang mamalandong sa tong tag sa kakaugalingon. Tungod kay ang devotion is a way of life. Devotion is a way of life. Nga sa ato pa, ato gayong pagapuy-an kung unsa ang mga panigingnan nga ilang gipakita, kung unsa ang mga pagtulunan nga ilang gipakita kanato o gipabuhat kanato. Atong pagapuy-an diya sa tagsa kakaugalingon. Sama ni San Antonio Abad, aduna sa dakong gugma ngadto sa Ginoo. Nagdibuto siya ngadto sa Ginoo. Ug tungod sa dakong gugma sa Ginoo, iyahang gibaligya ang iyahang mga kabtangan, yang gibaligya ang iyahang mga sinunod sa iyang mga ginikanan, o yang gihatag ngadto sa mga nanginahanglan, ngadto sa mga kabus. So, ang iyang pagdebosyon, ang iyang pagtuo ngadto sa Dios, iya kining gi-express diha sa paghatag, diha sa pagtugyan o diha sa pagtabang sa mga nanginahanglan. O kini charity. Iyang gitabangan ang mga nanginahanglan. O siya mipuyo sa kinabuhi nga mahinulsulon. Iyang gipuy-an ang kinabuhi nga mahinulsulon. O nagpuyo siya sa kamingawan. Mitabang siya sa pagsangyaw sa mayong balita. Mitabang siya kang San Athanasius against sa mga Arians o mga heretics. Iyang gipanalipdan ang pagtuo nga Kristohanon. Pinaagi sa iyang pagsangyaw dili lamang sa pulong pati na sa buhat. So iya gayong gipuy-an kung unsa usab ang gipakita sa tuang Ginoong Hesukristo sa kalibutan. Atong nadungog diya sa ebanghelyo karon nga si Jesus padayon nga nagpadayon sa iyang misyon din sa kalibutan, ang pagsangyaw sa maayong balita sa pulong ug sa buhat. Mga igsuon, diya sa ebanghelyo ato nadungog nga dunay paralitiko nga giyayungan sa upat niya kahigala aron makaangkon og kaayuhan. Now, atong tan-awon una diha sa upat kahigala sa maong paralitiko. Kining upat kahigala wala sila malipay nga ilang higala naingon ni ana, ang ilang higala paralyzed. O ilahang gi-exercise, kini ilahang charity. Ilahang giyayungan, ilang gidala ngadto sa tubangan ni Jesus. O naningkamot gayud sila nga iyang higala mamaayo gayud, makatagamtam og kaayuhan. O tungod kay dili man sila makasulod sa tungod sa kadaghan sa tawo, tanaw wa sila gibuhat, giukab nila ang atok. O gitunto nila ilang higala at tubangan gayud ni Jesus. Ug mao kini
ang nakapaamay sa Ginoo tungod sa ilang dakong pagtuo ngadto kaniya, ug mao kini ang nakaayo sa ilang higala nga paralitiko. Mga igsuon, kanus aman kita sa ato ang pagkakatoliko, sa ato ang pagkakristiyanos, kanus aman kita nakadala og higala ngadto sa Ginoo. Kanus aman nato nadala ang atong mga higala ngadto sa Dios. Kanus aman nato sila gidala atubangan sa Ginoo, or kanus aman nato nadala ang atong mga silingan ngadto atubangan sa Ginoo. Nakadala ba kitag mga tawo ngadto sa atubangan sa Ginoo? Yes, daghanta o puno tag mga debosyon ang atong pagtuo, atong gipaagi sa atong pagdibuto. Apan asa man taman atong pagdebosyon. Ato bagay kining gipuy-an diya sa kinabuhi. Ato ba kining gipuy-an sa pulong ug sa buhat. Mga igsuon karon gipahinumduman usab kita sa Ginoo. Ang Ginoo sa iyang pagkahigugmaon kanato, wala gayud sa magkulang sa pagpahinumdum. Pinaagi siya mga pulong nga atong nadungog karon. Isip mga Kristiyanos, isip mga magtutuo sa Dios, hinaot unta nga sama nining upat ka mga higala ug sama kang San Antonio Abad, makabuhat usab kitag mga buhat nga nagpadayag sa tuang pagdebosyon. Ilabi na ngadto kang Señor Santo Niño, pagtuo ngadto sa Ginoo, pagdebosyon ngadto kang Santa Maria. Munang devotion is a way of life. Is a way of life. Makita diha sa atong pagkinabuhi, makita diha sa tuang pagpanikay-sikay ining kalibutana. Now, atong dadon kini diya sa kinatibuk-an. Kini nga tuang nadungog sa ebanghelyo. Atong dadon sa kinatibuk-an kining upat ka mga higala nga nagdalas lang higala usab ngadto sa Ginoo. Kita miangkon nga mga Kristiyanos. Apan kumusta man sa ato ang nasod karon, talamak na kaayo kining korupsyon. Talamak kaayo kining mga inhustisya nga gipangbuhat sa atong kaigsuonan nga adunay gahom diya sa katilingban. Nagpakabana ba kita niini? Nagpakabana ba kita sa mga inhustisya nga gibuhat sa mga tawo nga adunay gahom diha sa katilingban? Or baka nagpakahilom lamang kita? Gitugutan lamang nato nga atong makaigsuonan mag-antos diha sa kalisod, gumikan ini mga inhustisya nga gipangbuhat. Sa atong pagka-Kristiyanos, mitingog ba kita? Misaksi ba kita? Ato bang nagamit ang atong pagka-propeta? Si San Antonio Abad, mitabang siya kang San Athanasius sa pagbarog sa kamatuuran, sa pagsaksi sa kamatuuran, sa pagpanalipod, sa Kristohanong pagtuo, batok sa mga heretics, batok sa mga hiwi. Kita usab, kung aduna kita'y pagtuo ngadto sa Ginoo, kung aduna kita'y pagsalig ngadto sa Ginoo, unta ato sab kini mapadayag diha sa buhat. Unta ang atuang pagkamanggihatagon, ang atong pagka-charitable, dili lamang mulimit diha sa tuang mga higala, dili lamang mulimit diha sa tuang kasilinganan, kundi ato kining dadon diha sa kinatibuk-an, alang sa kaayuhan sa tanan, alang sa kaayuhan sa katilingban. Una mga igsoon, angay gayud kitang mamalandong, angay natong pamalandungan ang atuang pagka-Kristiyanos. Angay natong pamalandungan ang atong pagdebosyon ngadto sa Ginoo o sa atong mahal nga Birhen Maria. Ug angay natong tumanon ang iyang mga sugo, angay natong tumanon ang iyang kabubuton dinhi sa kalibutan. Aron sa ingon, dili lang kita ang makatagamtam og kaayuhan,
kundili ang tanan, ang kinatibuk-an. Dili kita angay mahadlok tungod kay ang Dios kanunay nag-uban kanato. Dili kita angay mahadlok tungod kay dili man ta magpabili ning kalibutana. Ang angay natong kahadlukan mao nga tuang umaabot nga kalibutan. Munay angay natong kahadlukan. Munang samtang makahimo pa kita, maningkamot kita nga makaabot kita sa kalibutan nga giandam sa Dios alang kanato. Pinaagi sa pagtuman siyang kabubuton, pinaagi sa pagsalig nga kaniya, pinaagi sa pagpuyo sa Kristohanon nga kinabuhi, dili lamang sa pulong kundili diha sa buhat. Ug atong pangayuon ang panabang ni San Antonio Abad nga pinaagi usab sa mga panigingnan ato sa mapuy-an ang atuang pagka-Kristiyanos sa pulong ug sa buhat. Ingon man pangayuon nato ang panabang sa mga santos nga atuang gidibutuhan, si Senyor Santo Niño, ang mahal nga Birhen Maria, nga unta sa atong pagpanikaysika nining kalibutana, sa atong pagka-Kristiyanos, kita kanunay lig-on nga mubarog, musaksi isip mga propeta sa Dios. Mubarog sa atong gituhuan, musaksi sa atong gituhuan, ug mupadayag niini diya sa katilingban, pinaagi sa atong mga buhat. Ug sa ingon ni ana, ang Dios mahimuot kanato ug pag-aangkunon gid kita niya nga iyang mga anak. Ug pinaagi sa tong pagtuo nga inubanhan sa buhat, makatagamtam gayud kita og kaayuhan, dili lamang sa lawas kundili pati sa kalag, sama sa paralitiko diya sa ebanghelyo. Atong pangayoon kini, atong ihalad ang atong mga pagampo, atong ihalad ngadto sa Ginoo, atong pangayoon kaniya nga unta kanunay kitang lig-on diha sa atong pagbarog isip mga Kristiyanos, isip mga propeta sa Dios. Amen. Palihog manindo.